Kap, unsa ning activity o unsa ning kalihukan karon diha sa barangay nga naa karon diha nga ato mga katigulangan o mga senior citizen? Katong dili sa atong barangay may katong mga senior citizen nga non-pensioner. Atong barangay mo ni nakausa nga makadawat sa SAP. Unya timing po kayo nga katong gihatag sa atuang gobernador nga mga food pack. Nga para po ni sa ilaha sa mga senior nga karon lang yun din nakagawa sa dugay-dugay nga kuan. Pag isikyo na to. So karon Mike, ako kay pasalamat sa tuang gobernador Douglas Cagas ni Ma'am Didi Cagas ug sa tuang Vice Governor Mark Cagas sa mga food pack nga ilang nadawat. Gani karon diri nakita ni namo yun si Ma'am diri nakita ni gid niya kung sa ka daghan ang mga non-pensioner diri nga senior citizen. Okay, Kap, taliwala sa pagsuway ning COVID-19 nag-ECQ na ta. Wa gid sila pasagdi sa gobyerno, Kap, ang atong mga katawhan sa Ruparan, naging sila yung mga nadawat nga ayuda gikan sa gobyerno. Mo lang pud naka lamang pud nato diri sa tuang Davao del Sur kay ato mga katawhan sa mga nihit nga sitio nga mga senior citizen no katong kani Mike ang kani ka tulo na ni nga paghatag sa tuang probinsya dire muna karon lipay kay ato ang mga tao nya sa panahon sa insekto na to dire. Okay. Sa mga sitwasyon sa atong barangay wala gyud po yun nga positive na to nga nakasulot tungod sa atong pagbantay po sa ato ang mga frontliner sa among mga barangay official. Nya na mga suspect pero atong gikan sa mga lain-lain lugar nga i-quarantine po nato diri 14 days. Asa gi-quarantine, Kap? Sa home quarantine ang uban sa Igpit. Nasa Igpit ang uban. Sa Igpit. Mao na sila katong mga taga-Ruparan nya naa sa Cebu o bisag asang lugar. Nasa Manila, gikan o mga Taiwan na gikan mga OFW. Mike nga nanguli nya wala na ang na plasada diri sa atong barangay Ruparan. So pag monitor ninyo, Kap, kauban sa inyong mga health workers, kumusta man ang ato ang mga gipang monitor nga mga PUM, consider na itong mga PUM, kumusta sila karon? Karon Mike ang sa barangay Ruparan nga mga PUI baliduhan na lang ang kaning sa out of 25 ka mga PUM duha na lang ang kaning kulang na kaning mura og 10 days na kulang para wala sila. Okay. Okay na sila. Good news na. Okay. Sige, Kap, katapusan lang, Kap, yung sa may kasturya sa atuang panggobyerno sa Davao del Sur. Again, para nga mahuman na nato nito ang paghinabi kablo busy ka diha, Kap. Unang-una ako pasalamat no nga ang atuang gobernador Douglas Cagas naglantaw di sa iyang mga katawhan sa tibuok probinsya ang mga mulo na mga hinanglan sa ito ang mga senior sa mga kabatunan nahatag sa ito ang gobernador niya gani may katong mga employment program daghan ang nakabil diri sa itong barangay day pinagin kang Ma'am Didi Cagas marag 100 kapin kadaghan okay human mag 1 month sa to sila diri niya karon murag nagulat na lang po sila sa katong murag sweldo nila. Kap, ka ng mga katigulangan na to diha, Kap, nalipay na sila rong, Kap? Bukaron dako jud sila kalipay kay siyempre matod pa nila na dugay-dugay na lupod sila nga sige gulay-gulay karon yung lapas kay manok ang ilang ipang dawat o mga uban pa. Okay. O munggos, mga gulay so munang lipay kay sila Mike. Okay, sige. Daghang salamat, Kap, Kapitan Awing Limasa sa Ruparan. Thank you, Kap. Daghang salamat po, Mike. All right.